So karon is February 14, so Valentine's Day. So happy Valentine's Day sa tanang nahigugma, sa tanang nag-celebrate, ug sa tanang nag-date, ug sa tanang gitagaan og flowers. Sana all night flowers. So anyway guys, grabe day kaulan sa amua. So wa mi time para mag-date, wa mi time para mag-buy og something special sa among relasyon. Pero nanggawas day mi kay nangita mi og handa sa amo ang Valentine's Day. Kay lagi bahalag unsa iyong handa, ang importante happy mo. So ang amo day nga handa karon is bulad. So bulad is the key, 20 pesos nga bulad among gipalit para sa among Valentine's Day. Kay ang importante man gud sa Valentine's Day no. So para sa ako kay bahalag bulad is the key. Ang importante organic iyang feelings sa ako. Char. Sana all organic, o diba? So enjoy your day guys and happy Valentine's